ba dire? Taon, kaluyan na. Abot na yung taon ni. Okay. Ako yung taon sa Inday Vlogs guys. Maluwi yung taon mo. Guys, ang inanay din sa busog guys. So, may mabato ba sa tanan? Hindi madato ba to? Mga na yung nabuhi ah. Ay nagon. Kumunting kahoy na. Ang in English anak kasaba. Ay, kasama na. Sabi ko na yung vlog guys. Naagon. Tapos, ayun guys. Sugat na mong iro guys. Kapoy na hindi. Ay, dito na pa yung. Ay.